Good morning. Oh, guys, ang akong mga pinangga, guys, natulog pa, guys. Puting katuga, guys. Unya ako, guys. Sikay-sikay na po ko, guys. Kaya puti pang katuga nila, guys. So, ay, dili sa ko nipukawon kay parang ipukaw na ko dito na ni pangaon. Dito pan ligo o sa kano ni maluoy sa ta atong pukawon. Atong guys. Maghikay na lang ta. Guys. Maglungag ta guys. Haling ta. Haling. Maghaling ta guys.